Limpyuhan eh. Oh, sa katong mga naigi pamati sa sakit tiyan, ulcer. Pwede raw minom man eh. Munggay. Munggay tayo siya. Di ka minom? Ber. Ber tayo siya. Ber. Nagdam gini kag beer dia. Di ko anak kanila nga ako ay. Kaya murag lain pa kuntian ay. Di lang ko anak. Imo lang na. Ulang deh. Ni ay. Ni kayo. Ma. Gusto ko ma. Tay. Ano ko tay? Yo, what's up? Maing muntag sa tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa no nga mag-uban ta ninyo aron. So, aron dai nami booking. Nami tukar no sa usa sa mga nidagan pagkakonsehal diri sa syudad sa Bugo. So, nasa caravan nga pagabuhaton karon. So, among cool time alas 6. Nya, alas 5 kape na hapit na mag 5 hapit na gid mag alas 6. Ya, siting dari lang pa dito. So, abot-abot na diri sa kalsada. Ya, ay maghawa diha. Kan, keep watching kay uban-uban ta ninyo ron sa akong lakaw. Yung nasok na akong masuk ko yung bungot eh. So, nalami diri sa among bandrong mga ga. Panduhang daril na abot eh. Okay, tao. Ay, pinakauna semua ya, Daray. Pialay. Baligya mo rin day. Balay, baligya day. Sayop sa kero na, baligya ay no. Nyang hapon. Tama-tama gawagihan niya na nunoy. So, pabot-abot mismo kauban dire. Dire nang lutong sakyanan nga mo pick up semua nya. Lakaw kay way tao. Nung to si Igaw Alpi, balik ra ko no. Paabot mi sila dire. Amos lang paaboton og wala sila orasa maabot. Kasi kaya alas 6 lang sa ingon ni sir niya. Upa mo sila. Ngayon na ginin nila. Naga. Nanan service ganihara na. Ya, picture na. Among kauban wala pa. Pagkita na mong kauban. Picture ka isin sa GC ko. Kami pa dere oh. Soko naman katong. Sige magpangawat si mong naong. Uy! Tara yung mga early birds. Murag na good. Daghan man ta? Ikaw ba? Ikaw on nga upaw. Pagit mintag makapaabot lang ni kuya kay murag soko nagignaw ngayon paglaro kay wa pa ni pamahaw ba? Pagka pamahaw no. Ha? Tao. Basumbag naman sa taji. Bimtang musukol kay pabunog ka. Hinaya lang ha. Ingon drum ko, apil mag-swimming. Muna mag-swimsuit ngay pit magkay-kagay. Misi ba? Ang wala ka, marami nanamit ko ang wala ka pagkuha uniform sa eskwela sa kuan. Sa shop. Batik. Padong na may mga ka, padong na may sa motor karon man. Sako man ka. Wala mag-grass guard. Dili swimming ay. Kasiksi ba? Unsa day ka? Atay mamapis lang flick. Patay. Teknik para pan, makapan ka stukar, magdagan ka kusog. 1 2 3 go. Break. Tasa. Surrender naman.
Ka-acting man. Lahat ng kabuhi ay. Karindel. Pinagpasihan lang ang dagan, oy. Jogging sa Ligarga. Tapos ingat pre, tapos ingat. Tapos ingat. Pinagapo-gapo ka nag-jogging, pinagapo-gapo. Galing ka magat, dagan. Laro ka, ninos dump truck ay. May sa mong starting point. Lipong ko ya. Pre. Dano. Hoy. Bayan. Saan na ninyong duha ha? Di ba nagidiri sir? Di pa direk. Bakit hindi ay? Kaya nakasano na lipong pa ay. Ano kabuangan ay? Aga, ini ko man ni. Magsugod na may, baking na ni sa kinan niya. Sugod lagi tukar. Are siyang baking? Aray. Tolo lang, dito lang ko. Ligid na, mura kuan. Ada gasolina kay layo gibakingan. Oh, tagiyam ni gasolinahan di ay. Eh. Di surug baking mga kay dako kayo, taas kayo sa kanan. Bugat mo kayo, di surug baking, bugat kayo. Pagay nag kuan mga ga, pabusugod lain ang lawas kay di ka buhi. Lahat ingaw. Masuk yung Taon na padagan. na ay daan palit. Masuk yung padagan si Kuya driver. Sugod nami, posting nami. Samong shooting nga kuan, Pastis Man in Bugo. Ay direktor ay. Direktor sa Pastis Man in Bugo. Kay. Gahapon sakit sa tiyan karon gikabuhi na Bugo. Pero pait ra gahapon. Pait ra gahapon. Sugod nami mga ga, sugod nami. Mao na ni. Banat brigada. Oh, yo! Lugas lari. Mura mang isda ay ina magdagat. Thank you Lord, nakatubig na kita mi Lord. Salamat kayo sa sponsoran ni. Kaya sponsoran ni? Tardar? Salamat kayo. Thank you. Amigo mga gaw sa kuan, Lancer. Kasi Pacholo. Lalo, hol! Be. Dol, boxing ko naman sa amigo, Dol. Tama ka ba? Eh, kita tayo, Moms! Kita tayo, Moms! Kita tayo, Moms eh! Ano yun? Ano yun? Moms, buti kayo, Moms! Manataon mi mga ga, manami mga ga! Manami! Asa na ta? Asa naman ta? Kanto na. Ako rin pinakagwapo sa tanan. Ako rin pinakagwapo sa bungtod mga gawa, kanina amigo. Pinakagwapo sa bungtod. Maka naman! Ah! Yawa!
mi. Mentak snack lang ni padong. Grabe, pre. Mentak snack lang ni. Burger. Ayo yo, awahin ni, awahin ni. Grabe, di ba? Di bawi na yun. Mentak snack pre. Mentak snack lang ni no. Mentak snack lang. Matag panihod to. Oh, paniod to dai. Mentak paniod to ni. Burger. Kanang nimbiyahan kasi mga kauban, tawa. Yang kauban to dito eh. Bang! Bang! Oh! Okay na ka! Maga, murag manguli namin ani maga kay. Wala naman, mana man tukar. Wala na guro ni kay man naman. Wala na tabre. Go home na mi, go home. Ngay. Wala may ras gada, di ko mig dagat ron. Hoy, ras gada. Soko man ka ngay. Sabot sila maga. Pasok ni maing motor. Ipay ba o dili? Asa may mas maayo sir? Digin maing ipay gud. May ko na kay kontay daw. Anak-anak orang mana nindot. Dito mo sa kanila wakay daw. Wayayo, wayayo. Tara dayo. Kalma na kayo, ang pinakagwapo sa bungtod oh. Yapil na ba kuno siya? Yapil na ka ikaw. Pinakagwapo sa bungtod. Why snack? Baka pa ka na why snack? Tihoy lang. Tihoy lang sa may snack. Oo. Nay maruya ga, nay maruya. Pan guro sir, pan. Pan guro pan. Request man. Ga, pan. Siopaw. Oh, sulti kan feeding program nih mau gikan deh. Ngai. Ada feeding program gikan ai, ngai. Uy, si Relax. Sirilak. Nah, maga. Hipos na maga. Ay, okay, hiposon na, manghipos. Di ikaw ang gikuan dry. Ano ang drama hiposon na balik maga. Ipail balik. Palit na lang mo. Ay, Takuha po ni mo doy. Ngay, doon sa wala ngay. Ano kaya nagkumot na ni Bot? Doon sa wala ngay. Doon sa nonton. Kumahay ng buwang. Ay taguan mi, tag pudding mi. Duwa yung bata gaw. Nomot nga kwan. Nakatayo nga, pamahaw sa mga ga. Ori ka na mahal kay Gambre? Baal. Ano mahaw, mali ko gikan ako, pamainit na niya ako. Dali na nimo buanga ka. Suko man ka. Sorry na, suko ka. Kapoy, tukar mga ga. Sama dong babo. Ah, puti. Kita kira siya lingaw man. Na. Pero batag pa ito. Yan oy. Oh, di pa dahil sa. Sorry. Asam taron. Lakaw din ron mga ga. Dayon ta? Ha? Oh, lakaw ron mga ga atumi sa kuan. Atumi sa to pre? Yan na. Dadat atumi dagat. Nilimot ako din ako maustorya do ka juga ko kay sayo ikon mata. So atumi dagat ron panirayan mga ga. Ay mo kuan hawa kipatching mo kay. Maluman tayo sa dagat mga kuan eh. Mga kami dito, mamakals mi dito kay nang invite sa mua. Ug kaon so, mga kami dito, makas mi dito ron. Talikod ko no pre. Talikod ko no. Alang kapoy. Suko ron ni siya. Gamay raman pintal raman na okay ra na gamay raman. Kapoy ganita din po ganita. Tanan puta. Meeting sa mga ga. Then atong nabayad dito down payment is 10,000. Expected ito nga bayron nito kay na Meeting sa may meeting. 11,000. Okay, dami jay. Tagko kay dami jo. Banan ko niya palit PI pa rin. Palit sa lahat. Mura nga ng construction. Pre, wala nang construction, pre. Dami siya ipanan ang 1K palit slacks. Sakit eh. Kisa nang kuan si Butcha nga May maruyo. baso. Dua may gibit-bit. Asa man ka? Panirado. Tambal diabetes oh. Tambal diabetes. Ah. Adi ka mo di. Kini saging man na kamay.
Diabetes. Ah. Di man naman kompleto diabetes ug way. Sakto ra pod. Maputol ari raman ta ari. Mo tambal na samad. Ha? Tambal samad. Sama ka tiil. Kaputulan na. Naayo na mo samad. Puro na kay tiil. At least pa na samad. Bro, okay ra. Ay tapos mo tagbaso gaw ha. Ay glasa ilang ko. Ay lang pa na. Nasam karamili. Managaw. Kaya magsakit na po itong tiyan ani ay. Napaypan. Tandong na po ito ulcer. Ah, tutoy mo, mabibiron. Ay. Shh, Lexi. Kalma lang, Lexi. Mukha na, chob. Oh, damage. Pagawas ng damage. Kan, duha. Dada ng bag. Nah. Lexilor. Sa Lexilor, oy. Bantay pre, baka pre. Baka na pre. Wag ko na hadlok pero alihan ako kontiil. Wag ko na hadlok pero alihan ako kontiil. Bye Lexi. Ari na mi. Gwa pag ipangan ni Rosy Lexi ba. Baka. Hoy. Balit mo tayo sa baka. Balit mo tayo sa baka. Pas ang paan kay gutom na kay ay. Una lang ni ay. Una lang eh. Ay, subak natin. Subak mulung. Tago ngayon sa dati ba? Ano ba? TikTok. Sir! Asa na sir? Wala yung di kakadto. Pila ka mo promise? Promises, amen to be broken. Are na me. Bye. Ayo. Dano. Dano gaw. Tangalang-alangon pre. Kay bata pa kayo, dali pa kayo lata ba kay kuan pa. Ay uniform mo. Ara na nindot kon pre. Ang kuan ako ni pre ba? Wala man kani makuha ng tiyo ni ba? Plancha ra balik. Ang liyopot. Guard. Ha? Kuan ni. Kan le bala na plancha. Kuan ni secretary guard ba? Kana. Nya, long bisli guard. Ingat kayo pre, taas kayo ba? Ada kog lawas ba? Lami ka na halang-halangon. Ada ka paya sa muwal tangad. Kato katate lang po ako. Ayo to kalay wala siya masimason ay. Tanami ay? Ato. Oh. Bye. Boss mamala. Gansa niya na ugma guard. Ay pre. Go. Go. Nanami dire sa Guys, naabot na sa among destinasyon pero murag dili mi ganahan maabot. nanami dire sa kuan mga gano hapmon. Naabot na gid tami sa among padulngan niya pero murag di mi ginahan mo dayon kay ako rin saya mo sa Naami sa dagat guys nya. Tanawa mo pormahan no, tanawa pormahan no. Nagtilitos ba gido? Stilitos. Ay noon. Ana man agod. Naday man birthday nga di mo formal. Murag lain. Murag lain man nga naman sa dagat man. Nanami diri guys. Unsa day? Gisa ta mong kauban nanami diri. Unsa day ka? Wala na kami bago kami nabot. Murag maglain guys. Asod na ni mga ga. Ay gikuha mi sa among miga. Aman to nawali gito sir. Sa pato sa pag-una kay among pangitanong miga. Balik ka great ha kay para atong videohan. Great kay para kakaon kay great balik ba? Happy birthday. Tara. Bro. Dili gamay. Kung manguli ta ka mag-ilis. Tanaw. Pero lagi. Maligo mi dagat. Magkasulis. Oy, madam. Congrats. Congrats may para daghang kaunon mi ba. Wow. Congrats. Oh, si Rona mana si Rona. Si Sarah po, congrats. Suko man ka. Naglaman na si mo. Ingka uwo ka. Lingko naman lagi ka. Asking for a banana. Can you give me some banana? Nada English pa ka da. Muli na ko. Ngayon sa tanya mga ga. Ganyo kay pampahay blood ba. Sa tayo na. Got your mind in your body. In your mind, your body lang. In your mind, in your body. Kadaghan mo. Saan. In your mind, in your body, in your body, in your mind. Pero murag old ang lawas. Kalam mo yung mo poste ay. Da.
may pagbasagdaan kay kapoy kami. Kapoy ang cameraman. Ginawa na yun, naglisod mo na ginawa. Ano nga siya pakumyo? Oy, choreographer naman ka Lian. Choreographer ah. Lian. Si Rona lagi alawahe, si Rona wahe kay taas. Tayo sige lahi mo ilahan. Basta bahala mo di ay. Di man mo pa. Bahala mo ay. Lah. Bahala mo dira, maglalis mo. Final practice sila mga ga. Ha? Isa blocking. Lahat ko ng TikTok entry. Oy, Basta kayo pangalan yung grupo? O sa pangalan yung grupo? Sara G. Sara G. Sara G. Santaw na. Pabuga music. Ay, painom po na. Painom. Oh, Jack. Di painom mo na lang silpo no. Kapit mo mo po. Kapit mo mo. Huli ka. Huli ka. Apel, huli. Ano? Murang ligo ba? Ay, bakita ko, bilakod yan. Ay, kalibre. Later. Oh, start na ha. Take your run. Ending tayo. Kaso mo kayo mag-film. Ipos na sila. Kisa may daghang nadadi ha. Sakto rang bahig. Kisa may nasakto daghang nadadi. Sakto na pagkabahin. Jack. Sakto na sa bahin. Kisa may daghang nadadi sa inyo. Sakto rang bahig dira. Jack. Mayra pagkabahin. Di ko eh. Ajon nila ko sa kag manok. Manok. Hi guys. Bye guys. Bye guys. Subscribe to my channel. Welcome to my vlog. Bye guys. Ayaw namin go. Bye guys, bye. Yawa, naghawak man. Tapos guys. Sana na po, ugma na po. Managtutar si Pagapon. Tungan pa. Grabon. Okay pre, amping pre. Hari ko lamat ya pre. Tomorrow. Okay bye. Okay bye. Oh, balaan na na kayo. Bala kayo. Ha? Ano man? Ano din akong bungot eh? Lain. Mura day dia. Mura day din ako day. Arang ay. Sige na sa kong bungot day. Muti na kadagning dot sa kong naong. Unsa din natin ay nay? Halo. Ay ko gamay lang. Pagkuha niya, hatag sa kotanan. Ay natin nay, wala natin nay. Pugno po ikaw kanon. Thank you and thank you. So, maurus na karong adlaw ang mga kano. Kaduha nga adlaw sa pagpangumpanya no. Sa mga kandidato niya. Naka-booking mi sa Gunson. Ako rin magtukaran ganiha kang kuan ito. Sir Luis Asierto no. Tag-iusa sa tag-iya sa Kulwe. So, maurus na tanang karong adlaw mga guys. Nawat ko nga nalingaw no. Nawat ko nga di mo pulan. So, ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa YouTube channel. No? So, that's all for today. Ganoy TV, Anoy out. See you!